Sus, gwapuha kay na ko napalit na ka ng color. Ay, pwede ni color sa naong siguro ba? Nindot, guro kayo ni og porma akong naong og akuan ang mapinturahan. Tistingan siguro nako, no? Pero laay man po kayo ni og ako rin isa magpintura-pintura ani oy. Nabay color o daghan kay ba na white, na ay green, yellow, orange, blue, red, black, violet. Wow! Nindot siguro kayo ni ba? Tistingan daw na ako ni sa kong paa. Asa po kasi ulid no, pero sige daw. Tistingan daw na akong pintal diri sa kong paa kung gwapo ba. Wala. Gwapo gid kay siya. Nindot di siguro og himuon ako ni og butterfly no. Sige daw di. Asa si ko yung si ulid. O kabalos tong niagi ba gibasa ko nila. Karon impas jud sila ani akong daladala karon tubig. Uy, human na. Pagkaninduta sa kong drawing. Ay, gwapo siguro ni sumpayan ako nagbuyog diri sa ibabaw oh. Ay, di ara din kagwang oh. Pero time sa ngano siya ra man isawa man si ulid. Pero sige lang, at least makabalos karong adlaw. Tama naman siguro ni. Uy, unsa man oy, buyog ni. Pero mura man siyang amigas. Ay, unsa man to? Makabalos siya ko ni Moron koy. May gani wa pa ka naigo. Uy, Kams, ayaw ba? Basa ko ni mo to niyagi. Ibasa kong niyagi man to. Unsa man ka diya oy? Ako kabalos. Mura ba ka giunsa na ko diya nang pintal-pintal rin niya ko diya. Ah, si ulid. Ambot lang oy. Nibalik siguro tong kalasangan. Makitaan ko na tong ungguya to. Pintikong gito. Di ko magduwa-duwa. Uy, ayaw ko, Dams. Napangag na ra ba to? Ay sa. Usa man ang gibuhat tira. Nganong giugaw-gawan mo nimong lawas? Sige, ugaw-gawan. Wala man. Unsa di ka di ay wala kailag unsay art damulag. Unsay wa kailag art? Kaila man kung unsa nimong gidrawing? Butterfly o kuto? Ay kuto. Pataka ra man ka damulag. Kabalo ka unsa na? Mao nay buyog, mao na ilang queen. Unsay buyog tan-awar kung puro mano, mura man na nagkuto nga nabusog sa dugo. Hinawayon, mura ba kabalo mo pintal. Akoy gihagit ko nimo sa art. Pastilan, di taga-atrasan, Jigoy. Ay sus, mura jog, naka-eskwela, last na tong kita. Sa kindira na nihilak pag yung kakagidyaan ka sa mong mama. Alam nga, sa pwede mo hilak, ako ko taga-ibalon. Mao na, kay padulong pa lang ka sa eskwela, napalang ka sa dalan, imo nang gikaon. Ngano magbuot man kang, giguto man ko. Nabayo pa karon. Ayaw mo kung labay dem, maski mabasa ko, ana. Ani na lang, pagwapuhay na lang tagpintal. Sige, dili taga-atrasan. Pero asa mo ito isulat? Kung magkitila papel. Ay, ayaw, kabala ka sa naong ra. Sa naong? Sige. Dara, imuhan gisaw. Abrihin na, kay kanira ako ang sinabrihan. Pauda na ita. Pauda na, yun. Oo, guro kag di ko kabalo. Napa ko'y dako-dako nga brush diri. Imuhan ni, asa man ni? Kini itom, kini blong. Itom. Itom, dara. Best in art ko sa una. Best in art. Dali na, diri ah. Ako'y una. Unya, ready na ka, Dams? Sige na, koy. Ay, taysa. Trapuhi sa siguro na imong naong. Nagsibo-sibo man. Singot, maguni, koy. Sumbagon na karon. An kay kada, arte. Sige na. Aw ka na, man akong ganahan. Limpyo ba para atong ugaw-ugawan? Ayaw gyud mo aga. Ay, sa dam. Unsa may gusto nimo nga kaparehag naong? Murag si Wolverine kay astig. Ah, Wolverine. Ah, sige, Wolverine ya. Tarunga gid kuya. Ayaw gluhag, Wolverine lagi ni. Ay sa, ay sa. Wolverine di mong gusto ha. Uy, paminaw na koy ba kay murag nabuhat na nimong mata ni Wolverine. Excited na kay kumakita. Ay na si istorya-istorya niya ay po kay sigluwag kay pagmamali ni ron mahimo gyud ni og Batman. Batang mandaya. Tarunga koy paggayaga koy sumbagon gyud ta kado. Ay sigluwag do. Tarunga kay no. Uni na takom na. Takom. Yahoo! Ang kani. Apit na jud, gamay na lang. Ha! Kana, nindot na jud kayo, Dams. Wala na ako si Wolverine, koy. Oo, oy. Mas gwapo pa kang Wolverine. Yes! Salamat, kuya. Mura yung si Wolverine ba? Ya karon, ako na magpintal ni mo, be. Ay, sige. Ikaw na pod, pero taysa. Mangiis ako, ha? Ah, sige. Pero dali lang, pag-iipod. Kita na usad akong unong. Ah, sige. Ayaw kayo kabalakan. Nindot, sige kayo na. Mangiis ako, ha? Oh, sige, sige. Malipay gyud to si Damulaw makita sa amin sa iyang dagway ba. Gwapo kay itong pagkapintura. Excited daw makita sa unong ba. Sige mo ni Jikoy. Hala! Yun sa oy. Bahala ka niya, muli na ko. Ah, nagutoy! Ah, grabe pinsel! Jikoy! Ah!